Doon ayaw kabalaka kung ang atong bahandi jutay lang tungod kay ang atong gipaningkamutan minatarong dili ingon nga parehas sa dautan nga mga tao. So ayaw kabalaka ana kay bililhon kana sa Ginoo. Nag-ingon diri sa Psalms 37:16 hangtod sa 17, ang jutay nga mabatunan sa taong matarong mas bililhon pa sa tanang bahandi sa dautan, kay ang dautan kuhaan sa Ginoo og kusog apan panalipdan niya ang matarong. O bililhon kaayo ug unsay naa sa ato ay igsuon basta minatarong lang gyud ang atong gihimo. Ang sa dautan kuhaan sila og kusog sa Ginoo. So asa man kaana diri gyud ta sa minatarong nato nga pamaagi tungod kay ang Ginoo naghatag og bili sa atong mga gipaningkamutan. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.